ang nakaraan sa Cristiano Pablo The Series. Mga tumisakuan sa City Hall kay Mag. Tanaro din yun. Silent drill. Kami diligin lagi mo may project lagi ako kanina siya. After the ani ngayon. Busy kay Kaway na kay copy paper. So guys, karon day guys no kay man nakay ni aning ang sa siya nga ride. Basta Viking ni siya nga ride sa pagkahuman karon guys. Ambot lang ani ni Aina kumakaya ba ninyo yan ang Aina! So bye-bye. Good luck sa mga matay na ni. Bye-bye. Muna ang last vlog. So thank you sa tanan nga support sa akong channel. Thank you kayo guys. I love you all. Thank you. Love you. Ha. Bye. Hello everyone, this is Cristiano and karon okay. Magkuan day ko na kay si hindi ako mga classmate, diba mag-speech wala kang to muna update sa mag-speech choir man sila. Then mana naman to kong speech. Pero karon kay mga to kasi ilaha. Okay. Magpatabang daw sila. Kay kagrupo man daw naka sila ato ni ag pagkaman ni hawa man ko kay ganahan ko mag-individual daw yun. Mo to siya. Guys, na busy sila og practice. Ang laki talaga ng contribution ko dito. Medyo ko na-contribute din maayo ba? Busy pa sa nagsabot guys. Sige lang, nasabot lang. Sige na. Vlog na po ng Maya. Bye. Magay. Asa? CP. Sige. Uy, mo ato, gito na siya. Ano ta kalit alas 8 sa buntag. Si Michael. Cover na nig Mega ha. Ha? Ha? Ay guys, karon guys no, kay mana naman sila practice. Wala ganawa ko na contribute tarong. Kami gis practice sa ganihan. Katunga basta katunga gid guro. Pagka man ugma na 8%, man mag last minute practice sa sila og mga bongga kini sila mag-practice. Pwede lang 3 minutes na biya to. Toko, put lang na 3 minutes daw. Kadugay na to. Nya pagkahuman guys kato. Mga tumig C-Park karon kay ato na mo tong isa pud ka grupo. Nga managat. Mato dami sa C-Park pagka man ano tong classmate ganyan. Kabalo mo guys ganyan ayun sila. Dapit daw may mga to pagka man ingon mi nga. Ay ingon si Marshall nga C-Park. Then ingon din si Rasi ingon siya nga. Asa si C-Park daw? Dagat? Nalamaayon dagat daw C-Park. C-Park dagat. Ha? Agon ba? Si Park. Abi na kung... Abi na karoon pa kakagit sa C-Park. Init pa eh. Ano po ni siya Chili, kini nga dalan, may kalandong-landong. Tanawan ninyo na guys, Purting inita. Kinsay ganahan maglakaw anang inana purting inita, Siya nakipayong. Naman ko'y payong. Naman ko'y payong pero, kapoy, oy. LTT, pag nakasana. Lagi no, pagkauman sige ra ba nagkuan? Sige, sulti nga. Ay, naami kuan ma'am kanang nag-ayo mi sa amo ang sa mong signal. Halapis ti asa man ginang naayo ana be. Nagig internet. Oo. Nakakuha na gani ka, naka-fiber na gani ka na ha. Pero wa pa mo ko nakasuway og fiber gid nga internet.
Guys, mamalit sa gumakaon guys. Sige, pang gutom na gid kay mi pagkahumay. Wala Alas, si Ma'am. ang sari oras gani ron. Hello ko, wala Huh? sa mabot. May tab, wala si Ma'am. 12:32 na guys. Oh, pagkahuman wala pa may kaon. Ulceron din kay mi pagkaman, di ba? Ang sa tong gisulti ni Sir, kay di ba ang lining sa stomach kay mao to siya bali ang mag-receive mo to siya ang mag-release og mga acids pagkaman. Ang katuring acids din kay mo din to siya ang murag bali ma-expose dayon ang lining dayon sa stomach. Then mao to siya. Mo din to siya murag magkakuan din siya magka-wounds dayon ang imong stomach, di ba? Am I right? Am I Yes. right? Am I right? Yes. Hi. O dito ka perform kay dito ka. Ano ka pagkabra no? Uy, nay Miming, kanon niya ang tawo, kanon niya ang picture. Gago. Miming, Ming, Ming. Cynthia, unsa man na, kamusta yan, Cynthia? Miming. So, pwede buhaton diri. Medyo lang, pwede buhaton diri. Marshall, panlibre! Panlibre, Shal! Ignog lang ako, Shal. Bilang ignog to. Yehey! Oy, gisingot do. Bilang ignog. Isa. Buhaton kasi Marshall. Do. Ayun, kinsa pangayaban ni Marshall, sugtanan ninyo, magbusog kid mo. Ay, good mo kuhan, anak. Guys, buutan kaayo si Marshall, kwartaan, inana. Galante kayo, mga hatagid na siya. Buutan kina si Marshall do, grabe. Thank you, Shal. Meron pa rin magkasya. Gusto ko rin na di wala. Oh, ilan yung may kaglingawan? Oh, ilan dong alsahon ning kwan? Monkey bars. Mamatay gani ko. Ayan na Cynthia, I saw swap di. Isa balik kada episode film ko mamatay. Picturein ni si Anan. After ba episode 1, hapit ko mamatay itong barko, mandiri na pod. Nagdula ang mga bata, oh. Tara, nagdula ang mga bata. Oo. Oh, napuning usa, oh. Ako ato ba? Sinja, go Sinja, balik Sinja. Ayo, ana. Sige na Sinja, suway na Sinja. Hop. Guys, ilan na po kung nakabuangan? Ilan daw kung ano? Sayaw mo ko nila? Yan, right? Dili mo sure no nga ako to na-reserve kanta. Ayun. Yung wala to na-reserve. O, pala, huli! Hindi ka ba napapago o di kaya'y nagsasabi sa ating mga tauhan? Wala ka katapusan. O, di ba? Sakto ka, o. Napalawan ko. Ano, ibig joke, eh. Oo. Nani
namin no kay Kuan kay napalaw nga mong video kay. Wala mo dito na reserve. Ayun. Dapat may mga kaon nala sa isang dako. Okay, gutom tayo. Uy, Drea, panlibre po, Drea. Gato biyanas diriya do. Oo, wala. Una ka sling bag. Ano mo dyan na? Ala, ayun sa lights ko. Cute na kaayo. Kagani habuntag pa kayo ito. Sa oras nila ka pa. Alas 11, oo. Karoon mo ulit alas 6. Nakakuan ka, naka-lunch ka? Yes. Ay, wala. Oh, tabok may, dali, dali. Naka-lunch ba, mi? Ay, naka-lunch ba? Wala. Wala. Wala ako naka-lunch. Halagiti. Ganito palang iligan. Pergi atay. Asa ta? Paligid ko sa mga dagdag tao. Dali, daglit daw. Magpakaulaw gid ko ana gid oo. Sige lang, lambo iligan. O diri. Ha? Pero sakay. Ha? Abre ikaw gitawag. Dili mo kinanaw mo sa ana. Abi na ko Nakuha rin yung gitawag. mapa. Oh, tara di oh. Meron ng isa, oo. Tara. Ay, oo. Kita. Naon ta ka sa kong side ko para itaplod kay Kaisal! Ay, sir, saya na. Hindi ka pala mo points! Diningan din siya. Ay, sorry. Sorry, miss. What can I do for you? Dito akong payayaw ko rin. There's nothing like the weekend getaway in the country. No internet, no work email, no music. No need to panic. With Spotify Premium, you can listen to your music offline in the middle of the woods. Ay guys, karon din guys, kinapasukuan ko sa Don Carlos kay gutom jud ko, di ko pwede nga sa balay ko kaon kay for sure wala ko kay kanon do ko dito. Ako kanon lami dito. Ano ito? Ay guys, magani haba. Totoo. Huwag yung pilayin kay buhat diba?Igugulo ng talang nila. Siguro ay pananambag sila mga speech choir. Hindi ko lang gibuhat. Sila lang pananambag sila ng speech choir. Dayon. Sige itong ipambuhat yan. Kapoy-kapoy ako sa kagalingan. Ikaw man. Ano ito siya? Kapoy-kapoy ragit ko. Sige hike. Mas kinay-kwarta ganin na din mag-hike. Sige mag-hike. Pero ito. Ay guys, kuan din no.
Ganun. Dami kayo ng donut to sa Don Carlos. Wala lang. Yung yung timpla din may puro mga flavor. Dayon. Saan naman yung pangyaw-yaw eh? Saan naman akong pag-ending nga episode na yun? Wait. Muna to siya. End na siya sa episode 2. Kanin siya, oo. 모든 걸 지워낼 수 있다면 다시 널 찾을 수만 있다면 힘겹게 나를 기다렸던 날들 외로움의 끝에 너를 꼭 붙잡고 서 있을게 그 언젠가 기적처럼